Ay, nagpadayon na. Okay. Ayun na, about strange. About sa? Uyab-uyab. Sa tanang istoryaan nga nung mahadlo ka istoryaan ang kabahin o relasyon o gugma. Napasakitan na? Sa una ra, bali. Nga nga namang wala pa ta ka move on di ay. Dugay ra. O di pwede na to istoryaan. Sige, go. Unsay na itabo ato? Naitabo kay, muli na sa sila, mora. Mo nagbulag mo, dili ba pwedeng hagyoon nga kita ragyapon bisag layo ta? Siya man ni kuan, hawa o guna di man ako. Ni Hawa kay tungod mo uli, ni Hawa tungod kay ganahan ng i-end ang inyong relasyon. Kay di na daw siya kabalik diri sa Valencia. Muli na sila ha. So dili na mo work ang relasyon kung lagyo mo. Maybe kay ingon siya og di na mo work. Pero para sa imo ha ba, okay ra ba nimog long distance relationship? Okay ra, uy. Ilang mo kabulan or tuig ato? 1 week, 1 month, ramiyato. So pwede pa gud ay bubulagan. Pero tinuod to nga 1 month para nimo. Para sa iyaha ka ha. Wala ko kabalo. Sige, phone patch na to. Hello? Ay. Official ang kanang bulag. Wala ka nakalitan. Wala ra pod. Gi-direct yung kag ingon nga undangan na nato ni kay muuli nako. Napay pasitoy-sitoy, uy, bali. Iliko-liko pa ka usa ningon nga na. Sa karon wala pay bago. Naiga. Nay, gaparamdam ni Moro. Hopefully dili po ni muli sa ilaha no. Taga dira ra na. Na Ginoo. Basta taga ila. Kaila ra oh. Dol ra. Oh, gamay. Wala ba ka na trauma ng mga tao nga basig dili dagay taga dira uli rag kalit og maundang inyong relasyon? Di ra man. Wala ka fact check kung mataga dira o dili ana. Wala ra. Kaya importante kung unsay na feel nimo sa nimo niya. Bala na to siya. Amin kaning bag-o. Ay. Ni mo buno ta sa karaan. Sorry. Dili sa ako ana, mo kuan ako ra. Entertain ka pero wala pa nimo gi kuan gyud fully gyud nga commit. So hantod sa maneh hantod talking stage pa ne. Di ko musugot og kanang uyab-uyab kay mangisog akong mama di na ko. Tagam na. Ikapila to nimo niya. Katong last. Kuanon to kanang trial card. Pwede ka makatagbinsay sa imong ex. Padayon sa imong panaw. Ulo, grabe siya. Ganahan ka katagan nimong mensahe ng nagparamdam nimo karon. Ay, Parang dili ka mahatag og false hope sa iya ba nga. Dili di ka ganahan pag mo commit. Basig na nagtuo siya nga makig ka mo.